No kami pa itan iti anak ko, nanang. Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mo sangitan ti awan serbin ang ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat, awan madakkelan na nga ama. Anyat mabalin mo ngay, no talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babae, roday jay alalaki. Nanang, Malala, di ka madanagan. Taaginggat ka ba ilak, tumulong ka na kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat ag tinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubwatam ti anak mo, tamapantayo ijay ili. ni, anya taramidan tayo ijay hilay. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita, ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawat ti anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit pagay ayaman na ijay. Adata mo't amang bantay ken kuana. Nanang, Di ka kadi agsadot-sadot. Masaapol nga aggaget ka. Tani, agmay-may sakan amang biyag iti anak mo. Tapinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray kumano mangted iti suporta ti ubing. Agam saan met, takasano, nagadumot ti putot na suportaran na. Hanggang malala, baybayamon day dya tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaado tayo, anak ko. Doon napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy, Judy! Na, matmaturog ka matad! wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo ka dagiti nateng tani, ado ti aggatang. Nanang. Pagmamano, ti may sa kilo nito yung ukrama nang. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Manuti alaen nyo? Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige, mabitlaeng, sir. Nanang, anya taramidak. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. O damot napintas sa balas ang akanwa manang. Anak mo? Owen, sir, anak ko. Sige, agsubliak to manen. Manipulita, dito yun ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagngmaw jay imbagada jay alakay, anak ko. Agsublinto ka numanang nga umay gumatang itinateng alakot, Nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita, Ha? Anyat kayo tiyo asawan? Magbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro day jay alakay. Ha? Madlaw nga ada ka ba ulan na itibiyag, anya? Nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Njak man amo. Taga dito'y mula siguro, Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kayat naasawan day ta. Asidaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigatwan. Ta abagan no agsublimanan day jay, anak ko. Sa bali tinadlaw ko kuana ka. Kaslada sa bali akayat naasawan ti panangis-isem ken panagkit-kita na kanya. Ha? Agrasamot kanyang daychay alakay. Agraraman kayo mo. Tila ibagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko lang ti bumakbakat, Judy. Ngam no tilangak, ubingak pay. Nalalay ngak tupay nga agporng mangam sika. Feeling nyo lang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, manang. Ay na. Kunak tupay
Apay kita masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, met. Awan, ta umayak gumulpi tila ko yung anateng. Aywan, apay kasla awan met kaduamita. Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Kwa, sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? No kasta, adan asawa yung napintas nga anak mo, manang? Kwa, naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka ni. Agsubliag to nga rod no madamdamaan niya. Tayo nakpay gumatang iti ikan di tabanger. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Hostol to no adan jay anak mo. Sige, sir. Kaya naman si Naglukod. Jay sa mo anak ko ti kursunada na. Ito yung kamansi. San samot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan kan fitted. Nagseksi ak nga raw iti daytoy asuot ko. May mayat mo to'y blouse ko ita nga medical man. Dito yung Medyo pinoskol ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko ma, taatap ko laang daytoy. Sapay ko ma, tasyak ti kursunada da ijay alalaki. Hello, ading lapsat. Da kayo matgayam, sir. Naimbag ta na uray kamot lang, aning. Adaytan ko ken ka. Atoyo, nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, ti sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikog ka. Putno ka di? Uwan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong kada kayo nga agina, Judy. Ngamin, agayataken kan. Mamatyak launay ngamin, ti ibagbagada. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat ka tangam, sir. Nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Ay, di mo mo't ipadlaw, sir. Anyat gatangam anateng. Apay, di ka malamin di tabadom manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyub kalaeng. Ay na, dagaan yun na. Ay, nairwa makun iti kakastoy a klase ti bado, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lako yung anateng. Tapno maibos adagos ti lako yo. Ay na! Thank you, sir. Anya nateng tigulpin nyo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Ta awisag kumabi ito'y anak mo. Tayin kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nakawisan, sir. Ha? Akit sika ano umay ka manang. Awan problema. Umay kalata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak dagbantay di ti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko, kan ti apu ko. Ha? Ay, si kalangan tiagbate, tabantayang pailaang tiapo kong manang. Ni Judy, ti kayat ko akadwa. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kahit, anya nga'y tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunak man no siya ti
kursunada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko day jay alakayan. Impurpur maakpay iti husto. Gamsi ka magayam ti pagbawigan na. Agam mala. Jak ipilit ti bagay. No talaga di na kaya. Ti importante, sika tinagbawigan na. Baknang day dya alakay nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpintas alugan na. Aya. Ay na, mayat nga ron anak ko. Aklonem nga roden. Ta sigurado, pumintas to ti biyagyo nga agina. No iso ti pakiasawaam. Huray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana. Ta sigurado, di kanto agbisin ni ti sidong na. Pampanunutek nga rod ti masakbayan ta anak ko nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawaak. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay mayat nga rod no kasta. Ay na, di mon ipaybayag ti panangaklon mo kadkwa na anak ko. Tama nga no makabirong iti sabaling armon na. Sige nga rod. Aklo na kung no sumaron no nga agkita kami nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aramkan ka. Basta tay nagadua karim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Wen, pag-adalag to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman ak Marco. Okay, kasano? Agawin ta ni Jimbalay may tayam ab mo kay ti anak ko. Ang mga no di na kaya taparakan ka ngay. Suportado na jay iti anyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, saysaya atom nga rod ti panakilangan mo kan ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway, taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukas ano, tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray medyo nasakit para kanyak. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asyak ti armen ni Marco ang inkarigatak nga inaklon ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kastapay lat pampanunutan niyo. Ipapuso yun kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ipagbagaday ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nakmait. Ha? Isu ano adagaram kanyak akas kan ni Marco abak nang ay aklo nag-adagos You're the sweetheart is only Floro nga anak ko. Floro iho is only Judy. Tiagbali na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakat nga rod ti amak. Ha? Uwan mo't ngamin, Judy. Mamapay kit di ko ba? Tiyawag na kan. Ay ko, isan pa'y lang Marco. Ta saan tapay mo't nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y day nga anak mo, Marco? Wan, awan pa'y matiyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtaarmot. Wano napili iti babae nga arman na. Yak amo iti na anak ko. Aglaklakay samot na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mo tagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket makamu moten ano kaya't natagbaak. Jak mabali na pilitin ng mga sawa no talaga di na pa'y kayat. O anya sweetheart, itunod ka ni Jibalayo? Maturugak sa diti balay yun, Marco. Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo? Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana?
Alakad, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo. Intimplaan ka. Ha? Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di. Di nakawagan iti nana tao bingak pay. Agkatawunan talang. Ha? Ay, kwa? Pasensya kan, ngam respeto kla na ita. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy kunam kanyak, Floro. Ayun, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y plano ang mga asawa? Ha? Eh, Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. kwa? Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga asawa. Masayak ti bukot mo, wen? Saan, Judy? Amang ano makita na kani papa. Kat anya pa iti panunutin na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laang. Ha? Ay sus! Ado ti lamis ti bukot mo mabitlaan wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lamis ti bukot mo. Ha? Kaya't maamasahiyak ti bukot mo? Ay, kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco. Sublatan na sasawam mo't. Jagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Uno pakiasawaan. Jak kayatan ni Marco. Sinakon. Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaam mo't lagayam. Kam amiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kan naimbag ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya ayaw. Ibagak ta ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di nakayat. O di sayang ni Marco. Imbes amayat ko man ti biyag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Bak nang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga adayo ngam ni Marco. Di na kumamot sinaan, Judy. Ayan niya kamatan. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron ngay naklunak. No sinaan nakmatla dagos. Sana bale. Saan tapay mo ta nagkasar? Limit ado na itaarapapta. Ang kasarta, kalpasan na. Agi patakder tayo ti sabali abalay tayo iti anak mo. Saanon? Lipata mo day tang arapaap ta, Marco. Sorry talaga masapul nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mon kanina ng tirik nam kanyak. Ha? Nabayagan a crush na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapin at gam ti awis ko, Floro. Apay ka di, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok ka kaya't mumatan ti maadaan iti nobya. Saan? Ha? Ang sakbay na. Kaya't ko pa nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Ha? Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaak ta. Sabali ti kaya ko. Ha? Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanyak. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Ha? Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatan ka. Sikati kayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia,
Diyak mo din makikita di lakay anubyo ni Judy nga anak yaw. Nagsina da kami din, balasang ko. Anya? Ay la, nagbit mo tayo. Kaano la idi naadaan da iti relasyon? Diyak man amo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano di lakay anubyo na. Uwid nga rod, ngamay. Diyak amo iti dayjay a Judy. Agala-ala ti panunot na. Di mo't umuumayon ni Marco ijay pwesto adakaw. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutla ang dayjay nanang. Sana balay tayong bagakidikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinaluspo sa mat. Di kay kadi madanagan. Tabak ng mula ang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak tuno da kami, nanang. Hi, aning. Ha? Ay, mabigbig kayo, asar. Da kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaroba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga rod. Diya akong gumatang lita pwesto na tayo nalilaw nakmot da dya, Judy. Ha? Dito'y pwesto ti kayat ko apaggatangan, aning. Ha? Ay, mabalin lata, asar. Damag ko, balo ka. Pudno ka di? Owen, sir. Awan pa inobyom? Narigat ti pa nagbiag itan, sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, ading. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kiti asawaeg. Tay napudno a babae. Saan amanangan lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayan tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulagan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayag ka din nga gururay, honey. Sama daw na yan. Sige, mapanta ni Daddy ko, Jeff. Ala, Okay, honey. ada magayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada na mo ta lalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutem si ka Judy. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanyak Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken ko na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karnak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta pwesto. Kababain samot. Ay, damok ngamin ka kaya tanak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laang. Isungawan nubya na. Isu asyak ti nagparik na kankwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to intun kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasang ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga XJ anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpaiso. Awan mo ti plano ka mga klon kenkwana iday. Inot mo ten, natin nagtirik na kenkwana. Isu nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka mo ten balasang ko. Alakit, congrats Nukulada nga awan, di ka makawawa? Judy, apay ayang ung tamanan ta anak mon. Ay, kasano? Sana makawawat. Anda nga mini pagpagatang na kawan ngor may gatang.
Ay, si kantumot ngamin. No di mo kumasininaan ni Marco, si ka kumaitan, tinapintas tibiyag na. Huwin nga rod Nakapapal jakin kuko iti kabay tayo apwesto. Nagmayatan ti biyag na iti sidong ni Marco. Di lagpas pa siya tararamidon da. Si kamo ngamin, di ka nagpampanonon. Ngala, baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami tagkagasat Tulungan dakit ting agdiskitar iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Tay karigatak ti manggad iti sabali a pagilyan. O Jose, agsukat ka tayong kaman arman ni Lourdes. Ha? Rugyan dakman ako na ako nanang. Apay kas karina ayat ti agaram. Ay naman no tawan maun. Dandan e 40 maun. Malakayan kan abaraw. Apay kayat mo ti may tulad kan ni Uncle mo Adilpen. Idol ko nga ron niyang kaldelpin nanang. Bye-bye amon ta asawa. Kita nyo man ti biyag niya uncle kaw. At nagragsak matlat ta nga uri awan asawa na. Wen angem sayang ti kinataer mo no di mo iwaras ti pulem anak kaw. Kan kayat kumutan ti maadaan iti apo ko. Naimbagpay ka niyan ti Matilma tadon dagiti apo ko na. Basta jak mga asawa nanang. Awan iti bokabularyok na ita. Aho, patpatsyo ni nanang mau. May mayat ka na iti agbaak ka anakan. Awan problema. Kita anak strike inihuirak ta awan sausawair. Awan manglapen kanya kiti sa dino man nakayat ko apapanaan. Uwan nga rod naragsak kayo mat na nabaakan uncle. Kan may sa pakaibaludan ay ati agbaak kat saan mat. Day tangarod ka awan madagas na no agbaak ka. May mayat kit di ako nakmanain. Sa tuladan nak. Uwan uncle. Pilitin nak ni nanang nga agaram. Sa mga sawa ak kanong. Hanggang manjak. Jak kayat ti maadaan iti responsibilidad uncle. Sugsog ka matalaklakayan. Di mo man sugsugan di ka anak am ngagbaak si Kadilpen. Imbis ang mga asawa saan ta durdurog ang mangamin ngagbaak. Ay namanang. Kasano ko mga asawa kat awan mat nobya na. Awan interes na nga agaram. Wen ta durdurog ang mangamin ngagbaak. Imbis ang madaan na kumamatan iti apo ko. Sapay simbang pa ni Lourdes manipod abroad. Nabayag ija abroad, isa nagawid ta madanagan ka naw. Ang mga numabakitan abalasang. Isong agbirbiro kano iti pakyasawaan na. Apay, saan ang nagsapaw iti foreigner ija abroad? Pilipino sigurot kayat na Di na kayat ti sabali alahay. Ni Jose kuma. Di na mo kayat ngarman. Di mo pilita no talaga adi na kayat. Awatam tigasat ti anak mo no talaga nga agbaak ti kayat na. Ay, sayang di kinagwapo na. Nagwapo pa'y magyam. Nagugwapo kan nagpipintas ko madagitagbalin nga pukok to. Anyat mabalin mo nga no agbaak ti kayat na. No kayat mau di mangampun kay tagbalin nga apo kaom. No mabalin ti mangampun iti ibilang nga anak. Di mabalin mo't nga raw ti mangampun iti agbalin nga apo kao. Nay, nagawid ka mo't gayam amaur ka anakan. Uwan uncle, tabi na unak tinobyak nga agbirok iti agtrabaho iti balayda. No kasta, agpaaramid kayaw iti balay ka anakan. Balay tinobyak, uncle. Kurang namin tagtrabaho. Iso nga umayak agsapol man dito'y lugar tayo, uncle. Siyak nga ingata. Mapalain. Napigsaak pa'y mat ngagtrabaho. Kayat yu ayo, uncle. Ba kayo ta karpintero kayo mat. Kayat ko tanay. Awan makukwarta di taoy. Awan pagtrabahuan. Tay madumot ti karpintero dito'y lugar tayo.
kinatap no mapadasak mamay ti umadayaw. Sige nga rod, Uncle. Agluwas tayon to into no may alawas. Ang agsapulak pa'y iti maysa, wenno dua. Eh, padasam nga ibaga ni kasinsin mo Jose. Padak nga awan trabaho na dayjay. Wala niya. Hey, mapanak man nga agpaiso iti balayda. Dahito ti balo na matwalyam anak ko. Tay toothbrush mo amang ano malipatam. Uy, nanang naalakaon. Nay, agsingsingpot kayo iti papanan nyo Di kag barbartak ijay. Kat pagyanan nyo ijay ngay. Wano agistiin kayo ijay pagtrabahuan nyo. Adda ka no agpapaabang iti per kwarto iti karuba da insan amor nanang. Dakkel aya abalay ijay aramidan nyo. Agbayag kayo nga ta ijay. Jak amo nanang. Mamuak to ano da kami ni Jay. Ay, sayang. Addan agar-aram kan ni Lourdes. Si kantumo ngamin. Amang ano aklunan nanday jay. Ay katbayan nyo ano aklunan na tapno makiasawan. Si kakumangamin tinangaram kang kuwana. Nobyam kumaitan. Agkasar kayo kuman. Saan man ada kita ti pabalon nyo kanyak nanang. Apay ay apilitin dak ang mga sawa kat jak narod kayat. Talaga siguro agasat ko ti agbaak nanang. Ala, Uncle. Insan Jose. Agdiretso tayo na ijay pagabangan nyo. Ta na ipareserve ka nung tinobyak day jay para kada kayo. Nawatiwat mo't gayam ti biyahe tayaw. Talaga kasta ti first timer, Uncle. Ngamno agkarabiyahe kayon ton. Kasla nagasidig to na. Ala, mapantay nga rodan tani, kayat kon ti agidda. Makabanog mo't gayam ti agbiyahe. Anyat makunayo dito'y pagabangan nyo, insan. Mayat magetinsan. Iso na lang ta medyo basik. Anusan yun, insan. Ta daytoy ngamin ti kalakaan na pagabangan dito'y. No nalawa ti kayat yo, ay dakdakil mo't ti mabayadan. Ala, dahil ito'y latan insan. Sana bale, ta kompleto kayo iti kagawaan dito'y. Adda paglutuan nyo, plato, kanda dumapay. Naimbag lakit din ata, kompleto da iti kagawaan. Sapay awan binalon mi apaglutuan. Ang sa dino ngay dito, iti balay ti nobyam insan. Dayjay mano, makitam jay nalabasit ti bubong na abalay. Jay green ti gate na. Ijay mo't abay na, jay ipaaramid mi, abalay mi. Asidag mo't gayam dito insan. Okay, kaano kami nga roda mangrugi nga agtrabaho ngay? Inton bigatan, insan. Aginana kayo ita. Hello! Da kayo gayam ti kabarbaro a borders mi. Ay, wine madam. Anyat nagnagan niyo ngay. Siyak ni Delpain. Siyak mo't ni Jose madam. Agulitag kami. Wen ka no nga rod. Kasta ti imbaga ni Amor. Kabagyan na kayo ka no. Ay wen, siyak gayam ni Inkarnasyon. Diyak kaya tinaariwawa a borderan niya. Mamang, ada parcel mo. Ala, bayadan pa'y laeng, anak ko. Nay, anak mau jay napintas abalasang madam. Wen, kakaiso na nga anak ko. Konsolasyon mo, tinagan na. Encarnacion, ayan mo. Anak dito, inanang. Nay, sino mo't na dya bakit nga madam? Nanang ko, ni Sean. Nay, Siyon, mahilig kayo itinagan nga dasyon na madam. Si bibiyag pa'y gayam ti inayo madam. Wen, puli mingamin ti atid doog tibiyag na. Iso nasuro ka na 90 titawan ni nanang ko. Si bibiyag pa'y laeng. Agkakaro pa kayo mo't atalaw madam. Talaga akasta Encarnacion, ayabang man ni konsolasyon. Sige, panawan kayon. Tainak man kita ang tipuk-puk ka ujay inak.
Smiling face mo na dyan, lady tayo anya, Uncle. Well, nga raw. Kasi na nga talata nga oray agong ungay, nakaisim nga talata kaanakan. Diyak amo, Uncle. Ang agkakaingas da taluan niya. Well, nga raw. Patinaganda agpapada. Hello anak ko, kumusta kay ditan ngay? Kumusta ti trabaho yaw? Mayat na lang. Ngamnay, pasensya kay pa lang tanay. Di kay pa'y mapawitan iti kwartayaw. Nagrigat ti agab-abang. Apay, agbayag kayo dita aya anak ko. Kaano amalpas yu ti trabaho yu dita syudad ngay? Dakkel kaya aramidan mi abalay tinobya di insan amor na nang. Amangan no mabayagan kami dito eh. Kan numalpas mi ti balay da. Adda ka naman sa bali a pagtrabahuan mi a construction. Ay, kastaya. Una lang. Isa pasensyaan o di kay pala mapawitan iti kwartayaw. Tanay, agbayad kami pa iti abang may. Nala, sana balen. Di nakpagdanagan dito, itadamak kwartak. Ang apay, awan day opio aya. Di kay pa'y makaawid. Adamat ka di, hanggang masadot kami nga agawid kanyang kal. Agina na kami lang na. Nalang arod, agan-anad kayo akanayon dita, anak ko. Jose, kaanakan. Adaman nadlaw ka, itilan lady ta. Kanayon nakaakitain. Kasla kursonada na ka. Anya? Tilay bagbagayo mo tangkal. Da kayo ati kras na. Tapos aray padigwan na kayo iti masida. Eh, sika ti kursonada na. Ang amam kaanakan. Napintas man ti agtrabaho dito'y syudad no adabukod mo abalay. Una, Uncle, tapno awan paggastusan nga abang. Nagswerte daw itad da balay na dito yan niya, Uncle. Bagi talatan ati umapapal. Tawan mo't balay ta dito. Ada pamuspusan tapno makabalay ta dito, kaanakan. Ha? Anya ko ma, Uncle? Armem jelan lady ta. Anya? No armem na ijay. Sigurado nga klonen na ka. Nagtaer ka, kaanakan. Manjak, limot nagtulag tayo nga agbaak tayo. Ay ilipate mo na itatulagan ta kaanakan. Armem kit day ni Madam Encarnacion. Tasyak mo jay anak na ani Konsolasyon. Baliktad mo tangkal. Da kayo jay inaa, tasyak mo jay anak. Kasanaw no si katikayat jay ina. Di nakayat day jay. Nakarkaron adi na kay kayat jay anak na, Uncle. Da kayo ajay ina, tasyak mo't jay anak. Sige. Kaano nga raw na rugyan tati agaram? Ay, no maasawa tadagi jay. Danton balay ta dito'y syudad, kaanakan. Saan la balay? Pagabangan pa'y Adadagos income ta, Jose. Madam Encarnacion, sabong parakin ka. Ha? Apay nga ikan nakiti sabong, Delphin. Nagpintas ka nga, men. Nagseksi ka. Nagbanglaw ka, naglapsat ka. Ha? Si Kamat, nangaw kagayam, Delphin. Saan nga ang angaw ti ibagbagak, madam? Agayatak ngamin ka. Anya? Sapay kumaata at danamnamakin ka, Encarnacion. Oh, sige, tapanunutok pa yan na imbag na ita. Tingiting, tirik na, tanarigat ti agdardarasudos, Delphin. Awan ko mabalak ko ang makiasawan kat. Tangay adda ka anailawan na nagarmanin kanya. Ala,
Ikan na, kiti panawan ko amang tigiting itirik na. Iti kasta kinataar mo, awang pailat nobyam. Kasla jackpot dyan, Ose. Adan sama asawa mo. Adon sapay tiputot mo. Asus, patyan na kumakonsolasyon. Awan pa'y nobyak since birth. Itaak lang nga agaram. Naimbag nga rod ata na'y kanak pa ititurad nga agaram. Ay ayatan ka ngamin at talaga konsolasyon. Ala, kasla ka babain mo't. Nagtaar ka, Jose. Kat nagpintas ka mo't Agbagay ta. Iso nga aklunan ako, please. Ala, di nakdagdagan ang mga klon kang ka, Jose. Agpanunot akpay mat, Kan damagak pa'y kin ni mamang kono kaya't na makiin na yatak kan ka. Apay adamagan pa lang kat adamad kan bukod mo apanunok. Basta damagak pa'y kang kwana, Jose. Kano kaya't na, di sige, aklunan kanton. Ngamno di na kaya't, pasensya kan. No kasta, agar-aram kada kayo ni Tata Delpin, mamang. Wan, anak ko. Kat, damagak man kan ka, no, kayat mo ang makiasawa ak manan. Akat, ada kayo dayta, mamang. Adamot damagak kada kayo. Ha? Anya dayta, anak ko. Kaya't yung kadi makinayatak ka ni Jose. Nagaram ngamin kanyak. Kat mariknak mo't nga adda pa naghayat ko gangkwana, mamang. Sa bagay, no makiasawa ak manan, kasanukan, awanton kadkaduam. Iso wanan palubusan kan ang makiinay at konsolasyon. Tapno addan to kadkaduam inton asawaan na kon ni Delpin. Taplano kon nga klonen iti kabitan na panawan. Uncle, inaklon na kon ni konsolasyon. Talaga? Ay, uray sak Jose. Inaklon na matay na inkarnasyon. Ay, mayat nga rod ano kasta, Uncle? Naggidan ta nga inaklon da nga gina. No ada ko mapay abiyag ni Lolom akat armen namat jay kabakitan. ay, nakan. Saan tantaon nga agabang? Wan nga rod, Uncle. Naghasat ta saan data pinarigat dagi diyang agina. Hanggang di datanto nga ta pagabangan Uncle. Apay ko mapagabangan data. Karelasyon ta nga rod idan. Ikasartakit di ko maidan tapno dakdakkel ti karbengan tay ti sanikwada no bilang laang. Unang awan mat kwartata apang niya kasarta kadakwada, Uncle. Ay, oresanan ta sagana. Basta agpakasar tayo latan. Bayam, tayo bagak tunay takin na inkarnasyon. Insan, di kay mat imay nagtrabaho di kalman. Ay, kwa? Simadot kami, insan. Saan kami nagtrabaho kani, Uncle? Anya? Apay ngay? Basta, agina na kami pa, insan. Sumapol kayo pala iti kasukat mi nagtrabaho. Apanan ako na yaw, inkarnasyon. Agawid kami ijay balay da Delpin akaayan-ayat ko, nanang. Kat ni konsolasyon ngay, ikuyog mau. Wana, tasumurot matan ken ni Jose at nobyo na. Di panawan dak dituyan ngagmay-may siya. Apay nga minanakiayan na yat kayo pay lang. Pati dyan anak mo. Apay nga intulok mo nakirelasyon kat among mat nga. Ay, di kayon sumanao, nanak. No kayat yu ti sumurot, agimpaki kayo matan. Taikuyog da kayo. Sanan, agbati akaw. Masadutak ngagbiyahe. No kasta, at dan nobyam, anak ko. Wana nang, kadwak nga rudan ang nagawin. Ni konsolasyon.
Naimbag nga oras yun, nana. Hay, kastamot, balasang ko. Malala, agina na kayo pa'y Tay nakmang isaga na iti merienda. Ay na, kinala at nakanak ko. Adam gayam nobya mon. Nagsaya atin. Ala, jak na ala di agas ko, Jose. At di may sa abag ko. Nabati di may sa abag. Anya nga agas aya, konsolasyon. Amangan no aday duldulin ni nanang ko. Ala, ay kasano day to yun. Masapol ang makatumarak iti agas ko. Sa bali ngamin nga agas dagijay. Apay, anyat ag-agasam aya, darling. Kwa, jay man kisiw ko. Adda ngamin sakit ko akisiw. Masapol ajak langanan tag tumari ti agas ko. Anya? Agkasartan inkarnasyon. Oray awan saganan basta makakasarta. Ay, kayat ko, Pagkaragsakak ano kayat nak nga ikalay sa Delphin. Mabitlaan. Ninanang ko ti umawawag. Hello, Nanang! Hello, inkarnasyon! Agawid kayo! Tanay, adaman dagijay taga-bangkaw! Alaan na kano ti balayan! Anya? Baybayan yun ano alaandan. Makaumamot dagita at tao. Kadi awan pag naadan dayaw! Kadanya nga rod. Talaga akas taa. Katsak ngay! Papanak ngayon anak ko! Ala. Taumay da kayo sukunin dita. Kunak ngamin na sumurot kayo kada kami. O sige. Agimpaki kayon. Taumay da kayo sukunin. Bye. Anya di kunam nga alaan da, inkarnasyon. Jay balay mi. Nakautang ak ngamin iti dakalagatad. Kat in collateral ko, jay balay mi. Ha? Nagporsyento ni tidakkel jay utang ko ta. Diyak nakabaybayad apulos. Iso baybay akon Ha? Ay, lokasta. Ay, pag naidan yung arudan ngay no alaan dan ti balayaw. Kat dito'y balay mo Delphin. Sana bale tagasawatan ton. Ha? Inaksukunan ni nanang ko takaasimat. Agnaadmat na dito'y balay mo, anya. Sana balik ni konsolasyon nga anak ko. Taadan ijay balay da Jose. Nakasiguradon iti pagnaidan. Angkal, nana inkarnasyon, ni konsolasyon, in kay kitaan. Apay ti anak ko? Agkis-kisiw na. Jak amo ti aramidag. Anya? Ay sus! Amang ano nalipatan na tinagtumari ti agas na. Nalipatan na kanu ngamin ti agas na ijibalayaw na. Ala. Hintay kitaan nga rin ti anak ko. Ay na! Aggigidanan ti problema. Sina ako na inkarnasyon kaanakan. Ha? Apay nga yang kal? Saan na? Awan pag naadanda no sinaan niyaw. Sapay planok mutan ti makisina kan ni konsolasyon. Awan mutan tay balay na ijay syudad. Imbayad na iti utang na. Nadismayaak. Ay, oresyak nga ron. Jak met amo nga dagayam sakit ni konsolasyon. Nadismayaak mutan angkal. Ay, saan? Di ka madismaya. Bayam asyak laang ti madismaya, Jose. Di mo sinsinaan ni konsolasyon. Oray ta napintas. Ija ito balayaw ti pag naadanda at alaw. Tanay, sina ako ni inkarnasyon. Uy, saan angkal? Ija balayaw ti pag naadanda at alaw. Ta sina ako ni konsolasyon. Kaasi damot na awan pag naadanda. Tulungan nyo ida, angkal. Apay asyak ngay. Si kakit di Dalawlawa mo't la di balayaw apag naadanda. Itayak paya dum-dum nga giti saritaan nyo, Jose. Delphin. Ha? Ha? Apaya kasta kayo.
Kalpasan na maalayo ti kay kayayaw kasta taramidan yaw. Kwa apong... Kaya't yaw ti magamudan. Ha? Bumlad dagita tiyan yun no kaskasanaw. Ay di kaya gararamig. Di yu paglulukwan dagita gina. Tasyak ti makalaban yaw. Jak nagbinulan, Jose. Masikugak samot dun. Anya? Kasano nga agkasarta ka din? Kwa? Saan pa'y? Kan... Apay, desidido kan aya, makiasawa kan niya. Di kan agbabaway. Ni, apay kung mga agbabawi akat ay ayatin ka nga ron. Kan masikugak pa yan. Kat no sa dutak, awan trabaho, nakurapayak. Di ka maupay kanyak, kan mo di ak no na duma. Adda chimpo ana ungetak. Kan siloso ak, agkabilak pa'y ano agimunak. Awan matirumbang apagimunam kanyak, tasi ka lang ti love ko. Awan na pinta sa masakbayam iti denak konsolasyon, istambayak. Kat agagat ka ngamin tapno pumintas tumot ti biyag ta. Basta awan pa kaupayakan ka, Jose. Ay, anyamot ti kasti alutan. Nagapgad. Agsinatan inkarnasyon. Anya anaapgad. Nagbasito pa'y tinyasin ko. Kanji kinupin mo abadok itay. Pinaglalaok mo mat. Agsinatan. Duraban na ko nam, taduraban kandilpin. Amok ngagbirbiro kalaangan iti wagas apang isinaam kanya. Ngem di nak mapapanaw dito ay. Ta, awan sa bali apag naidan mi. Ano sanda kami Kunam ngay kasarnak sa ita, sinanak. Naglalaingamon ngay. Kaslaawan na aramida ka nasaya at kin ka. Nagnaid ka mo't idi, jay balay ko iti libre, ha? Tasaan kayo pinagabang iti 2 bulan ni di? Ala, magantayo kit din. Awan day ta sina-sina ngay bagbagam. Suruton kan tumot lang iti uray sa di numan na papanam. Aray, sanak ko. Di ka agpuy-puyat Tamasa pa kayo kanu ama panije bangkag nubigat. Depindi alanang. Sapay rumwarak na madamdama. Apay, papanamanin ay Inka man aginumain. Ninanang mo'y. Gagangay ti barua. Pagpalabasan iti oras. Basta di ka agpuy-puyat. Tano na bartek ka, naladaw kan tumanin nga Greg. Aldaw taw, no agreeing ka. Una nang, makitan to ka din. Ay, di ka pa lang kami mag-asawa, bareng agtalnakan. Kita man ni Parim Ajunel, nanakam, responsable nga asawa ka nama. Trabaho kan balay laeng, ti ayan na. Ay na, at takay manan. Ikumparadak man iti dayja kumparik. Agduma kami mat at estado ti biyag. Agduma mat tigasat mi adwaa. Bakay, isa ka nanak man iti balon ko. Tayjayak man kalapaw ko ijabangkag amaturog ita arabi Tanyaman nga oras kat aganakan tay bakak. Sapay agraira ita dagiti agtatakaw iti dingwen. Nasken amabantayak di dingwen ta. Wen lakay, tanay narigat ngagpaiso. Sapay kakaiso na pagbiyagan ta dagiti taraken ta adingwen. No apay mo ngamin ang nagado dagiti agtaktakaw. Sapay nagdakkala katulungan iji talon dagiti anwang ken bakat Isang orod anas ka na mabantayan bakit? Sana rumbeng ang mapukaw dagijay. Sige nga rod. Urayan nakbiitan tay saganak tay balon mo lakay. Apagiso, naluton tay pangaldawan tayo. Pare Jonel, dumagas ka pa dito balay Mapan kan samot iji bangkag mo. Nagbalon kan sapay. Ay wen, tabantayak man tay, panaganak tay bakak pare. Talaga bilibak kan ka pare. Mayat ti pa nagtarakan mo kadag ititingwen mo. Naglulok magda. Makitam tay bakak nga nakagalot di tapuon ti mangga. Ay napaw, nagkutong, nagkusim kami na mangan. Ne, un ngagpaiso pare.
Awan mo ngamin, makapasadot mo ngamin ti mga pastor, di bangkag paray. Nagadayaw. Sapay nagpudo mo. Nagwatiwat pagpagnain. Agsakay ka ngamin na pare. San ngamin nga naamo kanyak dito pare? Sumang dunto pa na datuma. Gagangin na pare. Ano usam Sapay nagdakila katulungan tayo dito dingwan tayo. Tinantupay kabaglan tayo agbabat iti kapudutan. Aglusduylatan siya. Iso ano maminsan. San ko nga isalsalo ki bangkag. Masapulat tamad. Mataripato da na imbag pare. Ta kasla tao matlada kita. Ala pare Lapsang kabay. Ta sigurado mabisinan na kita itingun ko. Nagkasalaki din na kita tarakan ni pare Jun nila ya. Ayun. Adan sa kami lalaki baka ni pare Jun nila. Padasak to mga ipaasawa iti baka. Barang masikugan. Kat umaduda man. San akasta nga agmay-may salang arutin. Agkukutil pa Iso pati da tao kagsasato ta mga ipasto. No kastoy nga awan pangalaan iti sakati ang maipakan. Lalaki man ang timpas ngay tay baka tabakan. Manon adana sa puro lalaki timpas ngay na. Ay na, nagsayaatan ngay lakay. Sapay ado ti agbirbirok iti lalaki a baka. Ta ipaasawa na dagiti taraken da a baka. Uwan nga rod bakit? Ne, agan anad kawan. Ang mga nagsipsipot lang dagiti agtatakaw. Numaadaan da iti gundaway amang takaw kadagiti dingwan ta ay sus, delikado. Masapol nga agridam tayo lakay. Di ka matanagan bakit? Ano sa kabantayan dagiti taraken ta? Tapno saan da amapukaw? Reis, Baraw, Aldawan. Di mo't adupay, ti trabaho nyo kan ni Tatang Mau, iji bangkag. Itay-pay parbangaw na rimwar ni Tatang Mau, angam sika, ay na, bumta ka intay sara tinuang, angam adaka pay dito'y anak kailad. Unay kayo mo tanana. Makaturturog pala da tao. Isturbo kayo mo. Agalas 9, iti agsapa. Sa pinagsakit ti ulo ko. Sinubsobraan yun tumungamin ti minom iti arak idirabe ay. Di mo pa'y napuutan ay na dito'y ruwar tinagturugam. Sa didak rin Sa pinagato ti lamok dito. Kasla ka mo ngamin manti ka ama maturog. Dumanog ka pa'y numaklaat ka makareay. Iso binaybayan da kan Nalabos kayo manalang. Saan mo Tata Andres, agmay-may sa kayo matitibang kagyaw. Win Baraw, talay, saan mo tamasango ni Ares tiyo may dito yan? Tari na biimot tan ki pa nagbartik na. Na yun ni pare Aris. Baybayan na kayong alatang agmay-may sa sumalog dito bangkag. Sapay lumakay kayon. Iso kumaat agtrabaho dito bangkag yaw. Kan mangkita kadagitay tarakan nyo. Win kumaa. Nung tidakas na kaya agduma kayo mga miniti kapanunutan ni anak ka. Naimbag ka pa'y Baraw. Nanakim ka. Bareng makapanunot tong matlaeng. Tata. Siya pa'y lakumaa. Ay Win Baraw. Adun ti lalaki abaka ading winwan niya. Wan tata. Ipasawak tuman tay tarakin may. Bareng aganak biteng. Wan tata. Nakailatan ti makam mo. Naamumot ka na kayo to'y tarakin ko? Saan na kayong an-anwan da ita? Uwing Baraw, kitinton sumarunulat tantay bayad na Awan gamin na itugot ko nga kwarta dito'y kay. Wan tata, awan problema iti da ita. Ne, sumungad magaya mo ni Arex. Madlaw nga kariring na pailan. Unayin ti kastalang at anak ko. Kasla nagumukan ti bilit ti kulot nga buok na. Tata! Umay kayo mga anan! Pinalunan kayo! Ala, umay kan Barok. Mangantayon. Sige lang, tata. Imbag man, ta binalunan na kanak ko. Di kayo tumak ngamin nagbalo, tata. Kinawawampay mo naluto itay tinam. Idi rimwara kaya balay. Sige. Makan kayo nga rutin tanay. Bumaawon to ka rin nyo. Iilad ko man pwede to'y kalkalapaw yo, tata. Napanuga ka nagna. Kinukas la kariring mo lang. Maturog ka man ay. Kurang nga rin turog ko, tatang.
Nagsapan tumang amin, ari ni ingnak ni nana. Nasapa nga. Kino pangal dawag. Kuna man no umay naktulungan nga agdalos ditaw. Kanon tupay amalpas ngay, no puro turog mo tiaramidan. No diyo kabalan nga ilapas ita, manangdan kayo latan iti kadwayaw, tapno alisto amalpas tatang. Kitisupay mo't ati panangdan baraok. No tulungan na latakuman, tapno sa anak amanangdan. Uno marigatan. Ala, walay. Tulungan kayo no madamdama. Kino malam tumanay no makariin ka ngay. Kairingan da kun antun madamdama. Eh, sanay. Ang mga no dumanog ka manay, no madisturbo kay titurog mo. Nanang, ikandak man iti kwartayo. Awam nabaten iti naglakwak iti natang. Kasla adupay mo tayo nabati iti kunak. Naikisap mo tayo. Nay, pangalaak ngay anak ko. Kit adda pangigatangak iti impadulin ni tatang mo akorta. Alagi din. Uray li magasot na. Sukatak tumot lang. No makaapit akmanan kadagitay mulak nga natang. Kano kaap-apit mo lang? Di ka pa'y nakamula manan itinatang. Alakit din ananang. Tagmulak tumanin iti karabasa. Ta isuti nangina ita. Ay, mala. Mabait lang nga raw. Tayo nakmangala. Tatang, madlaw ko kat lumuklok magtaytarakan tanga baka. Masikog siguro na. Ta inasawa kaming tay baka ni Junel. Aywan, nurumwar ka. Idagas mo man to'y bayad ki ni Junel. Kababain, Mike. Nay, apay, mabayadan ka di itan ti kasta. Nagdakkel pa'y mo ti bayad yun. Ketwin, Mike. Awan ti libre itan na panawain. Mabayadan amin din. Kit ibagayo aasaan anasikugan. Pagkwartaan dakda taon. Nick, san akas ta anak ko? Di tay kaagyaman kini Junel. Taado ti baka na amabalintay abuluday. Umadunto to'y ding wintayaw. Ngala, mutoy nga ruden deta kwarta, tatang. Ta itid ko kinkwana. Apay ngay lakay. Naganak mutan tay tarakan da tata Andres abaka. Ngam di da pa'y bayadan ti panang bulod da iti tarakan ta. Mabainak mo't nga mangipalagip kini Tata Andres. Katanya kumatin na kababayan di tangay. Ngala, bayamon bakit? Ang mga noon kwartada. Di tanam na maan ti pagbayad da. Wen angam saan mo't nga agsikog ti tarakan da no saan nagapoy ti tarakan ta. Bayamon bakit? Di mon panunutan da ita. Tulong tan katakwada. Isupay kumamay gatang iti bagas kan si daan tay bayad da. Nagado ti gatang ni Aris iti arak, tari nabing agbartek, nga mawan pagbayad da kadata. Baybayamon ko nakmet. Dayta ngamin ti parikot kan kakit no dadu malakay. Nasingput ka unay. Iso nga buswan da kamot. Numaranak ni Tata Andres, siya kun ti mangsingir. Kasla ka ano langan niya tata. Nagdakulin da anak titarakan niya. Uy nga rod baraw. Ke, agyaman na kiti gagat mo mang bambantay kadagito'y tarakin tayo Awan na nyaman na tata. Dilihibak tupay di tatarakan niyo. Tauray na kutong kat nagdakkel mo ti anak na. Uy nga rod baraw. Kitsapay ko tadi ka maumuma nga mangipabulot iti lalaki at tarakin mo. Wana tata. Papanam Ares. Mapana ki bangkag tatang. Inak isakat yan tay tarakin tayo. Ne. Itamam pa. Yalamang nga raw. Taagin na naak, Mike. Sige tatang. Mabalin man ang agsikog to'y tarakin may abaka. Iso nga inyig ko dito ti baka ni pare Junel. Agpaaduak mamit iti baka. Tani, imadong ti baka ni pare Junel. Takasano, agkarasikog ngamin dagito'y tarakan na. Tuladag mamay. Umasidag ka dito, si katarakan ni pare Junel. Nini. Di na mo, kaya. Di na pagan, ano to'y tarakan ko, ayas asidag ko kong guwana.
Hey! Hey! Nini, natangkan ti ulo ma. Umay ka kulak. Ay! Ah! Nakabulos mo tayo. Awalay! Timbarayan! Nakadayon! Ay na bakit? Imbaglaang ang tadadagos nakakita iti tarakenta. Sakbay anak pukaw. Apay nga taan nakabulos ngay. Hon nga ron. Kat nairot mo tipan nakaipagod na. Sana basta-basta makabulos dahi siya bakit? Kasano nga rod ang nakabulos ngay? Diyak nga rodam mo. Na imbaglaang na. Ta nasingpet ay nakakita. Kat imbaga na dagos. Ay nalakay, bantaya man na imbag dagiti dingwan ta. Ang mga no into na sumaruno, karnyen daydan. Katawanan ti mabati ka data. Hinasapay ko matasaan na maulit dayta na pasamak. Apay nga inaramid mo na jay Ares. Jay, tatang? Apay, ti ko nam, diyak nakita tayo inaramid mo di kalman. Nga? Di ka man agin di jam mo. Agyaman ka. Tanasarakan dadagos tay tarakan ni Junel ang nakabulaos. Ha? Kwa? Ipasawak ko malang mo, tarakan tayo, tatang. Kahit impakadam ka di kini Junel. Tatang, noan yaman tayo nakita yung aguli yung magkayo latan. Siya kung ti makamaw. Tinapatag, di dam amuan, tatang. Anak ko, saan arumbang ti kasi inaramid mo? Iliblibas mo tar aramidan. Kasla pa nagtakaw mo ilatikas day ah. Kitan niya ko ma. Di yu pa'y kayat, numasikugan man yung titarakan tayo. Manayunan ti ipastor tayo. Awan ti agbaligi iti dakis awagas anak ko. At dalat tamit numakalusot, tatang. Ne, da kayong magayam ti masabat ko, Tata Andres. Naggapuan niyo? Birbirukik man ni Aris nga anak ko balasan ka. Tanay, malimain, nga maawampay lang. Di pa'y nayapon tay baka kin kalding bake. Ay, kastaya, Tata. Ay, wang gayam. Adaman ibagak. Ngam, ipalagip ko lang, Ada nga mintay saan nyo ang nabayadan idikot. Naganak pa yan tay tarakan nyo ngam diyo pa'y nabayadan day chay. Ha? Kini, tiyamo kay nabayada kong taintid ko kini Aris. Kunana nga may nga isuntimang tid kada kayaw. Ni, awan mo, Tata. Ay, sus. Di na nga dun intid Ayaw. Malele. Bay ang balasan ko tabayadak daw. Pasensya kayon, Ward. Diya mo ngamin amaw. Naimpag-timpag ang balasan ko. Ngam naawan kwartayo, baybayan yun, Tata. Nadamag ko lang makidi. Ang dakon dito si Dag, tinakaipagudan ti tarakan ni Junel. Intarayan nakit di naming sanay. Kwarta man no kaskasano. Masapol nga aganak man na yung titarakan may. Tapnood, taki di man ti mailago. Nay, agura ka. Sa baling samot, abaka rito Gimatak nga ta ni pari Junel iti sa bali at tarakin na. Sa bali matantit nakapagod dito. Asit gamang nila. Umadayo ka dita. Sumangdo day ta kagat-gatang ko baka. Di mo asig kang pare. Ni pari Junel tayo pukpuk ka. Ha? Ay, asit ka na kon. Katsang ko na kon. Pararis! Anay. Ay, nakitam, tikas ta nagbanagam. Naimbag tadimteng ni Junel. Kit natulungan na ka. Tano saan? Napuruan ka kuma. Unaro tatang. Apayanapan ka ijay. Tapno iwayat mo man ang tiplanom ijay. Un ko mga rutatang. Apalak ngamin ni pari Junel. Taim madun titarakan na. Kaya't kumot nga madun titarakan tayo. Tapnod na maila ako. Kasjay mo tandi na pasamak. Agbalin ko man nga dalkin ka na ito'y napasamakin ka anak ko. Maday titakis nga apal. No umapal ka, itinasaya at awagas. Mga ramid kamay itinapinta sa pamuspusan. Tapno sumaya at tibiyag mo. Nawatam?
Ay, aris anak ko. Awan pa ni tatang mo. Ha? Awan pa na. Dakayo pala ti mga pastor ka dagiti dingon tayo. Tanasakit pala ti bagbagay. Day tangarod kahit. Awan mutan ti ipastor ko kuma. Anya? Apay ngay? Naputay dagiti talida. Ay, dalaki din ang takaw kadagi jaya nakaw. Anya? Ay sus, talagang agrairan tagtatakaw diti lugar tayo, nana. Tauray di karuba mi natakawan da. Huwin ka no nga raod. Ay, Ado tinatakawan diti lugar tayo. Pinaggigiddan da siguro Ay, naimbag nga rin naturog nila kay Kuy Dirabi ije kalkalapaw na. Iso nabantayan na dagiti dingwan mi. ay na, awadan. Sayang pa'y nagijay dingwan. Makitam, ti bunga ti arabid mo, Ares. Doble, ti dimtingking ka akarma. Tatang? Nadangran ka. Kalpasan na, natakawang ka. Huwag nga rin tatang. Sayang dagi jay. Inlako tayo lakuman. Mangiramraman ka. Nagalas tumat ti arabid mo. Sorry tatang. Saan na maulit day jay? Pagpapabawya akong day jay nga inaramid ko tatang. Rumbang laeng. Isualikli ka mo, tagaramid itisan alasaya at anak ko. Tamang ano saan la adublik ti karmang agsubliking ka no sumaranaw. Ang mga no triple pa yan. Wano 10 times.